Karong buntaga mga kapuso sa spotlight, naghiskot na magita kaganiha og martial arts ato sa Ila-ilahon karon ni higayuna kining usa ka Sugbuana nga Brazilian Jiu Jitsu blue belter. Karong bag-o mga kapuso nakadaog ni siya og gold medal sa usa ka kompetisyon dito sa Abu Dhabi sa UAE. Makauban nato karong buntaga mga kapuso si Ma'am Angel Sanchez. Good morning Ma'am Angel, welcome sa programa. Kumusta ka karong buntaga, ma'am? Thank you for asking. Thank you for having me. First up, ma'am, congratulations sa imong kalampusan rong bag-o. We know, dili gini lalim, dili dali. Kini imong pagkadaog, ma'am. Unsa may mga struggles nga imong giagian una na master nimo ni imong skill? Thank you. Struggles na po sa training sa Jiu-Jitsu. Karoon na sitwasyon. It's very hard, harder than before. Kaya aside sa pag-ura ko nanganak, nurse ko na nasa emergency, ito na lang karang na pandemic, lisod kayo ang sitwasyon, lisod mag-training, kaya madlo ko para sa himself, especially para sa akong family, sa akong baby. So, contact sports mga ng Jiu-Jitsu, so magduwa-duwa dyan kay training kay agi sa corona. So, very hard yun ang training. Super struggle yun sa pagkat-weight, sa strength training, sa pag-training mismo. Sa arin ako sa balay mo training. Muto siya. Struggle yun kayo. Unsa may interesting nga istorya, Ma'am Angel, nganong nahilig ka ining Brazilian Jiu Jitsu? Ang interesting story nga nung naabot ko sa Jiu Jitsu, kay pag-ari na ko sa Dubai, 5 years ago, MMA ko. But since ang MMA, kay dagko di kayo mga tao din dagko kayo mga babae din ako gamay rabi ang taon kay kumubo ko. So, muto, yan ako nga, dili dyan ko pwede na mag-MMA din Okay. Kasi dili mo katrabaho. So, muto, I switched on Jiu-Jitsu, which is a gentle art. Muto, dito na tayo. Pinanadan ko magsiwag training ng Jiu-Jitsu. So, may padayon ko. Hisgot na magyutaan ni Ma'am, usa ka asawa, inahan, medical frontliner sab. Yun sa mo pagbalansi, Ma'am, kini imong mga gimbuhaton o kini imong passion sa Jiu-Jitsu? Mother ko, wife ko, and nurse ko, misodod kayo siya i-balance. Like, you need very, very planned your day, time management, and support yan. Support sa bana. Kaya, wala mo na akong family din. Ako raw, ako manang, akong baby na din. Yes, Ma'am Angel, para nimo unsa ka importante pagkat-on og martial arts isip babay? I encourage everyone here, especially sa mga babae nga friends, nga makat-on yun ka, basic na self-defense. Kaya wala ta ka ba kung kano siya na to. Kailangan yun ang skills. Bisag, basic lang, and then mudagan. So, para na ko, it's very important. Dili lang sa babae, dili lang sa mga bata, para sa tanang tao. Were there times na, Ma'am Angel, nga naluwas ka, nakatabang yun ka inimo, kiniimong knowledge sa martial arts? Sa kanang bad na situation physically, wala pa man sa down, buyag-buyag. Pero sa disiplina, sa mental health, sa pampawala sa stress, labi na ako sa abroad, wala ko din sa Cebu, wala ko sa mama o papa. Dako dyan kayo ang tabang ang Jiu-Jitsu, kay makapawa sa minaw, then makapag-stress food, and disiplina kung kumayo. Og hinaot, Ma'am, nga daghan sab ang maingganyo sa martial arts, kay daghan sab gyud benepisyo nga atong makuha. Tanang martial arts, kay matrain ko din mga disiplina. And lastly, respect. Makatuon ka og respect, dili lang sa imong ka-training, but also sa imong isig ka tao. And ma-humble down ka, kay
let's say I work as a manager, taas ko, ranggo, CEO ko. Pero susunod sa maths, makulata ka o let's say bata pa nimo, ganang college pa, wala pa trabaho, ganang kimuskusgan sila, training sila more than you. So, ma-humble down sa ka po. Ay, kanang dagan ko na-achieve outside sa maths, pero within the maths, equal mo tanan. So, ma-learn sa ka of respect and humbleness. Daghan kayong salamat sa pag-uban kanamo karong buntaga, ma'am, ug pagpaambit sa imong istorya gikan sa UAE, mga kapuso, si Ma'am Angel Sanchez. Daghang salamat. Thank you for having me. And regards ko sa akong family dira sa Cebu.